naabdan mig Uwan, nanapami sa bukid. Pero nindot din dam. Isa buong Uwan, di siya mo-overflow. Huh? Kaya mga improvised tent. Mga improvised tent. Kaya may tent, camping tent down there. We are in the middle of nowhere, no? So nag-improvise tent para lang kakaon, pero mura gyapon ang rice napuno og sabaw sa Uwan. Inabot ta sa first dam. The dam is in the middle of the jungle. Amazing kayo ang engineering ani. Diyan sa nila pagpurma, pagda sa simento. Nga napalibutan manig mga kakahoyan. Pwede na naligo. Ligo ta sa dam. Pwede na naligo.